Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kitag mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among mahigugmaon dalangpanan makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabihion, unang kagabihion sa 2025. Kami nagpasalamat sa daghang mga panalangin kaayo og kaluoy gugma nga imong gipakita namo sa 2024. Mag-atubang na usab kami sa tuig 2025. Hinaot pa nga imong gugma magapaibabaw kanamo bisan pa sa among pagkamasalaypon, apan nag-ampo minimo nga ikaw magagiya kanamo sa kausaban ug kabag-uhan sa among mga kinabuhi. Niining taknaa nag-ampo minimo o Dios nga magapanalangin ka niini nga programa ug kini nga istasyon nga unta mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Tuguti nga ang mga nagapaminaw karon pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo, malamdagan ang ilang mga hunahuna kasing-kasing og salabutan sa imong pulong og sila o Dios imong giyahan nga makaduol nga mga laga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo dako sa inyong makanunayon ug mainiton nga pagpasalaa sa inyong makanunayon ug mainiton nga pagsunod dinhi sa atong programa. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata mo adto sa pinakamin porsyon sa atong programa ato sa ning kinini ang basahon ni ang mag-iban usa ta og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone, no? Sir, maayong gabi kaninyong tanan din ha sa istasyonan sa radyo ug Happy New Year kaninyo. Og salamat kaayong kanunay mo nga nagasabwag sa pulong sa atong makagagahom diha sa Biblia. Ang akong apo, sir, na usab na gyud in town, dili na badlungon nga pagkabata unya katulo na siya maka simba og lipay kaayo mi kay ang iyahang mga barkada pud nga mga batan-on nga nasuod sama sa inyo ha unya wala na say bisyo. Salamat kaayo aning nga programa, sir. Okay, salamat pod kini. Good news ni. Kaning mga ingon ani good news good ni, no? Salamat dako nato na nga pasalamatan sa Ginoo nga taliwala sa kahugaw sa atong kinabuhi, pero giusab ang dagan sa Ginoo sa atong kinabuhi tungod kay kita inunta pansin sa iyang panginahanglan ug panawagan. Okay, maayong udto, sir. Happy New Year. Kumusta man diha inyong hikay, sir? Bungga ba? In town, dili lang gid ko moingon nga bungga kay bisagwa pa ang New Year maghikay magidas balay, pero doon na sad ginhinoy na hikay nga gamay diri sa balay nga lahi sa naandag hikay matag adlaw unya nakapangimbitar mi kang mama sa akong mga pag-umangkon og bayaw ana na kuan po diri nya akong pasalamatan ang akong mga bayaw nga nimbisita dire uban sa ani sa amua uban silang mga anak, no, ba nagasawa Mr. and Mrs. sa sila si Sir Junjun ug si Ma'am Juday uban silang anak unya sila si Brother RG uban siyang asawa ug anak na bisita sa balay among mga silingan nga nakuan pod niya
nakapakuan gid in taon ginang may di lang gyud bungga kay unsa man say among ibungga nga dili man gid ta samas uban nga hayahay kayo og kahimtang muna nga ang uban tinuod bungga gyud kay hangtod karon gikan dito abot diri daghang kong naagian nga naa paghapon sila sa mga tindahan, naa pa ilang mga tiris, naa ilang loan, naa ilang mga inuta rest house na nag-inom paghapon sila. Mo na mga bungga gyud na nga mga ingon ana kay sense pa sa Pasko hantod na lang ron kay naa man lagi ikabuga no nya kami in taon nga wala may nahikay man pero lagi dili ta kaingong bungga kay unsa man lang gud in taon ng atong ikabungga ana nga naamantas kapobrehon. So salamat sa Ginoo nga ni ana poy lain nga mga tuig nga niabot sa atong kinabuhi 2025. O niya patay basahon. Maayong gabi dinha sa inyo ha sir. Happy New Year sa inyo ha. Mutuo mamog New Year sir no. Pasko ra may dili ninyo tuhuan. Pangutana man di ay ni. Okay, yes, mutuo mig New Year, mutuo sad mig Pasko, no? Pero ayaw lang gyud sad pud na himo ang imong butangan og pizza kay wa magikay mga kamaturan nga makita sa Biblia bisan pas mga history kay mahigtungod ang Desyembre 25 og nahibaw mo unsay kaagi o unsa na siya dili man na mo'y pizza nga natawhan sa Ginoo. Pasko tuo mi na may Pasko sa Biblia. Pero ay lang gig butangig pizza sa Pasko, sa New Year, tuo mi ana. So thank you. Sir, pangutan naman eh. So dili lang usa taan nino kay naay atong kananaang tubagon karon nga pangutana. By the way, atong pasalamatan karon si Daddy Loloy, Lubitania uban siyang pamilya gikan sa Australia unya naabot na sila dinhi sa Pilipinas. Unya salamat kayo naka-check-in sila ron sa usa sa mga mahalon og sikat nga resort no. Uban siyang pamilya si Daddy Loloy Lobitania dinhi. Maayong gabi ninyo dinha unya salamat nga ang Ginoo nagatugot ra gyud nga makabakasyon mo dinhi sa Pilipinas no. Okay, good eve sir, happy new year. Si Wilfrida di ay ni sa Anapog, God bless. Okay, kanina ang Sister Wilfrida dinha sa Anapog San Remigio ni. Well, maayong gabi no? Tanan taga Anapog nga nagsunod sa atong programa, no? Daghang salamat Sister Wilfrida sa imong pag-grade, sa imong ubos nga higalag igsoon sa pag-grade nimo. Happy New Year, no? Sister Wilfrida diha sa Anapog. Thank you sis. Onya ni apatay basahon na sir pangutana ni. So ato lang isa ni kanaan naman tay pangutana nga gisabot nga tubagon. Happy New Year pre. God bless you and your family. Amping lang pare ni amping lang parinimi ni. Yes pre, salamat kaayo pre. Happy New Year nimo og sa imong pamilya. Unya salamat sa kanunay nga paghatag og panahon sa pagpaminaw sa ato nga programa. Okay. Ato paning basahon sir maapangutana gihapon no. Okay, ato na lang usa ning biyaan kay nag-anam og kataas ang atong oras unya sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message di sa iyang cellphone. Mas may siguro Brother Libby nga imo sang malili diha nga atong monitor aron atong may baluan kun diining nasura o dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, dugang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener, atong tanan nga mga viewers. Happy New Year kaninyong tanan. Hinaot pa nga mabulukon ang ato nga tuig 2025. Okay, ato na ning atong gina-welcome no atong tanan nga mga kahigalaan. Pwede na mo kapadala higala og mga messages no dinhi sa ato nga number kang Brother John o pwede sa ako ang number. Pwede sa atong comment section higala sa Facebook no sa DYCM Bugo Adventist. Palihog lang naamoy mga pangutana sad send na kay aron matagaan ta na unyag higayon ang inyong pangutana maoy atong pagtaga dinhi sa ato nga programa. Okay, palihog lang sa mga follower o mga viewers nato atong i-share ngadto sa atong mga friend ang ato nga program para nga daghan ang
panalanginan tungod kay ilang masabtan ang mga tubag nga ilang gikinahanglan silang pangutana. Okay, ato nang sugdan pagbasa ni si Sister G. Marie Kalapuan. Salamat, Sister G. Marie, sa imong paglab ug pagpray ni ini nga program. Niya po si Brother Johnny Serenio sa Biliran. Anislagan Biliran. Good evening, Kuya John og Brad Libby. Happy New Year ninyo og sa tanan mga suking tigpaminaw nining maong programa Watching Live diri sa Anislagan Naval Biliran. May gabi na tag-Anislagan. Kumusta ni Ma'am Ruth Lagarisa diha ni Pastor Jacob Suarez? Unya, kumusta sad nila ni Brother Benzon Lagarisa koy kinsing, no? Sa tanan na lang diha kay naara ba po'y trumpa diha nga tingog. So maayong gabi sa tanang taga Anislagan Naval Biliran. Salamat po sa pagpray o paglab, Brother Johnny. Niya po si Moises Alex Liaban. Salamat po sa pagpray o paglab sa ato nga program. Niya Smilio Silasol, good eves mga kapaglaom. Salamat po sa paglab o pagpray. Niya siya minsay nga Happy New Year. So Happy New Year also Melios, no? Og sa tanan na mga viewers o listener karon, Happy New Year sa tanan. Niya po si Brother Ronilo Itang, Happy New Year sa tanan nga mga kaigsuunan tigpaminaw og sa mga nag-view nining programa sa Jesus is Our Hope og maingon usab kaninyo Brother John og Kuya Libby. God bless og maayong gabi. So Happy New Year also Brother Ronilo. Niya ang Dios pod magpanalangin kanunay kanimo. Keep safe diya sa Saudi Arabia, Brother Ronilo. Okay, diya po Mrs. Alex Liaban, maayong gabi ninyo Brad, og malipayong bag-ong tuig kanatong tanan. Okay. Diya po si Suni Sumayang. Salamat po sa pag-pray og paglab, Brother Suni. Niya ato po nakita si Linda Neri Suson Istaura. Good evening to all sa tanang mga naminaw og mitan-aw karon. God bless and Happy New Year. Okay, Happy New Year also Sister Erlinda o God bless po nimo diha. Niya po si Sister Kiana Faith Itang. Mayong gabi sa tanan and blessed New Year watching from Talisay, Daan Bantayan. Mayong gabi inyo diha, daik yan salamat sa pag-view sa ato nga program. Okay niya po si Arski Yo Bosiso. Mayong gabi, Happy New Year from Binoni, Salug, Zamboanga del Norte. Okay. Salamat kayo sa taga Binoni, Salug, Zamboanga del Norte, Arski Yo Bosiso. Salamat sa inyong panood o pagpakiguban ni ining tulumanon sa Jesus is Our Hope. Okay niya po si Brother Jimmy Monte Alto. Happy New Year. Happy New Year also, sir. O niya siya minsay, may this New Year bring us closer to God, deepen our faith, and fill our days with His abundant blessings as we embark on this new chapter. May the Lord guide our steps, strengthen our spirit, and shower life with peace, love, and joy. Okay. Niya po si Ma'am May Barido Coyos. Mayong gabi ninyo, Kuya Libby and Kuya John. Happy New Year you again. Happy New Year you both and family. God bless. Okay. Salamat kay Ma'am ho sa Ma'am, pagpanood. thank you for viewing with us tonight, ma'am. Thank you so much sa imong pag-view sa atong program. Happy New Year po diha nimo. So, malipay kay tani mga suod kay nato Brother John, no? Dugay-dugay magina kay kini sila go dito ni sa among distrito. Dugay po dito. Naanhi po ni dinhi. Bisag magkinaunsa pa ang dagan sa kinabuhi nato, di na po hinoon ta makalimot gud sa ila. Bisag tuwa na sila Mindanao. So thank you ma'am. Niya po si Jenny Rama Fermin. Mayong gabi ninyo mga brad. Happy New Year sa tanan. God bless from Victory Church,
Salamat sa paglab, no? Good evening sa mga members diya sa Victory Church, no? Sa Escalante, kamong tanan diha nga naminaw, nagtan-aw, tanang mahigala diya sa Negros Oriental ug Occidental. Welcome sa atong tulumanon. Kanya niya po si Angeline Mendoza Macias. Good evening, Kuya John and Kuya Levi, and happy midweek sa tanan. Okay niya po si Brother Basilio Notarion Jr., Brad John, Brad Libby, good evening and Happy New Year. Happy New Year also, Brother Basilio Notarion Jr. Niya po si Brother Noel Landau Crystal. Matikon po ning lima no, naskawit karon. Happy midweek kapag laom. Naani ron sila Asa ron Brother sila? GM na dinhis kamansilis. Ila ni Sister Villain, is that Brother Ray. Naadiaron sila diya. Oh, na sila diha ron nag-ground white. Ayo. Happy midweek kapag laom sa taong nangalagad sa atong buhi nga Dios. Okay, good evening Brother Noel. O niya po si Sister Gloria Ferrer. Good evening Brother John o Brother Libby. Happy New Year watching from Lotopan. Panis Lotopan ay Kana Sister naabot Gloria. naman ni sila Sister Gloria gikan sa Canada, no? Niya. Salamat sister nga okay ra gyud ang Ginoo sa inyong pagpaingon didto, pagstay pila ka months nya pagbalik dinis Pilipinas. Thank you kayo nya. Salamat sa pagbiyo nimo karong gabi na. Happy New Year. Okay niya po si Brother Felipe Dilao. Brad Pipi, mayong gabi. Siya ni mayong gabi, Brad. Okay, salamat kayo na si mong makanunayon nga pagpakiguban, Brother Pipi Dilao diya sa Napug. Okay niya po nipagin siya gisend si Noel Landau Cristal. Tao nagkatawa, nag-like, pray siya. Salamat kayo, Brother Noel, no? Niya po si Pastor Hill Edoliberio, Rogelio Sabate Edoliberio, mayong pagpaminaw, taga Caleb SDA Church. Okay, May gabi nimo diha pastor uban sa imuhang pamilya. Salamat sa pagbiyo pastor ha. niya po si Phoebe Jane Mainit. Salamat sa paglab o pagpray. Ato pong nakita ni si Sambalte Balante. Mayong gabi ninyo diha, sir. Happy New Year. Asa napita ni asa mo kadapita, Brother Balante. Salamat sa pagpanood. Manila na. O niya po si May Molina Gicole. Good evening, Sir John and Sir Libby. Happy New Year. So good evening also, Sister May. Kumusta naman ka diha sa Saudi Arabia? Niya po si Jocelyn Cuyos. Mayong gabi sa inyong duha. Naminaw mi diri sa Placer Masbate. So good evening, Ma'am Jocelyn Cuyos, no, Dios Placer. Niya po nipagi-minsay si Ma'am Molina Gicole. Ibalik nako ang dungog ug himaya sa Ginoo. Tagaan na pod taglaing unang adlaw sa New Year and happy midweek sa tanang kapaglaom. God bless sa tanan kapaglaom. Kanya shout out ko sa pamilya ni Ate Lita, Kuya Agring Dinupol, na diha sa Bulasa, Argao, Cebu. God bless. Okay, salamat kayo, Sister May Gicole. O niya po si Sister Ginaline Lumuntad. Salamat po sa pagpray. Salamat po sa paglove sa ato nga program. Niya pag yun si Brother Balante, Sambal TV Balante. Mayong gabi niyo diha, Sir John. Happy New Year sa tanan. Yes sir, may gabi Happy New Year po nimo diha sir. Thank you sa pagbiyo sa ato nga program. God bless you. Okay, niapod nipag-imisay si May Molina. Please ko padayon pag-apil sa pag-ampo sa akong anak si John Michael. John Michael, 12 years old. Paintaon siyang nag-inusara ng alagad sa Ginoo. Hope and pray nga pinaagi sa tuang hiniusang pag-ampo, mamahimo siyang iwag sa ilang amahan nga si Catalino, GR o ilahang mga igsuon nga si May Catherine, Jimar o ilabina ni Mark.
backslide sa kamaturan, hope and pray nga pinaagi sa tuwang hiniusang pagampo mabalik siya sa pagpangalagad sa Ginoo mintras abri pang kaluwasan. Daghan kayong salamat Sir John ug Sir Libby. God bless. God bless you too, ma'am. Happy New Year. Yeah, salamat sa pagpray. Anya ingon siya ni Dan sharing. Salamat kaayo. Anya okay lang Sir Libby and Sir John uban ang panalangin sa Ginoo. Okay. Ato ning dalikatan pag lili ang pikas nga screen. Ato ning tagdon atong makaigsunan nga nag-send og heart, no, nagpasabot nga gilabla atong programa. Ato ning pangbasahon sila niya si Jenny Rama Fermin, John Michael Cinco, Ronilo Itang, Evangelist Mike Rivera, Jerry Nailon, Narcy P. Pilayo Idoliberio, Roselyn Mainit, Vicmar Osabel Boratso, Jacob Sumalinog, Burns Katakes, Eleuterio Lagarisa, Ronaldo Bragat, Evelyn Mainit, Angeline Mendoza Macias, Jimar Colis Gabaton, May Molina Giculi, Eric Sinoy, Irene Vasquez Hilig, Jiso Tony Buok, Rolly Arcodira, Lowell Nodalo Estrira, Aniceto Presilias, Nikon Guande Bueno, po si J. Merced, Kiana Faith Itang, Elmodam Flores, Nathalia de la Rama, Aisa Amistoso Batak, Ninya Nicole Sumalinog o Jimari Kalapuan. Ato sanggi na welcome di ang uban pa nato mga listener no nga naminaw karon sila si Arturo Maglasang uban siyang family. Nanidailing dia Vanessa ilang mga kabataan dia karon na brother Eric, Sinoy uban siyang tiok family nila ni Brother Roy diha sayod. So good evening Brother Roy. Anya ngadto sa mga Serapino family, mga pamilya usab sa mga lipalam diha. Anya ngadto sa mga pamilya nila ni Sister Chari de la Cruz Nugas, mayong gabi. Anya Lanster Mercy diha karon Sumalinog, dong sincere diha ug pa mga silingan, tanan-tanan lang kanyo diha sa Mabuli. Atong gina-welcome tanan karon nga naminaw sa atong programa. Welcome o ni arita mga higala magtanaw sa ato ning tagdon sad ang mga nag-like, ang nag-heart naman to kaganiha. Arita sa mga nag-like sa ato nga program. Okay, ato nakita dinhi si Brother Gerardo Lobitania. So good evening Brother Loloy o Bansimong Tibok family. Mahing gabi diha today. Niya po si Erlinda Neri Suson Istaura, Basilio Tero Notarian Jr., Ginalyn Lumuntad, Tris Jamin Jaime, Nathaniel Lucero Jr., May Molina Giculi, Noel Landau Cristal, Arski Buseso, Erixa Sinoy, Niapos Felipe Dilao, Florinda Manzo, Miliod Silasol, o Jimboy Idar. So, as of this time, Dong, Jimboy, salamat sa pagbiyodong ha. Maing gabi ini mo diha. Happy New Year. Kumusta na lang mong tanan diha sa Paypay ug sa Nazareth? okay niya po si Nineth Gabisay. Mayong gabi sa tanan. Happy New Year. Sige mi og sunod sa inyong programa. Di lang ko kachat kay walay signal sa linaw. Okay, mami. Radio lang ang paminawan nila ang tatay o nanay. May kay Mami. makuha ra diha atong programa. Oh, makuha diha sa linaw sa Isidro Leyte. Maing gabi, mami. Nya, kumusta na lang mo diha? TatayUstiniano, nanay Stanan diha, Sister Kwaling, Makarbredani. Nya, Happy New Year inyong tanan diha. Salamat sa pagbiyo, mi. Okay, ato sang tagdo ni sa ato nga cellphone. Ang atong i-share nga to nila niya si Brother Donji Ayoso, nagsakay ni barko ron, naglab sa atong program. Si Jimari Kalapuan, niya Lester P. Bishop, to ani sa Liluan, Sherwin Orsal, niya Pos Glo Benson, Jacob Sumalinog, niya Srimungko Padiran, niya Rupino Moreno, o guban pa nato din yung mga kahigala nato nakita sa ato nga cellphone. No? So makahimo gyapon mo mga higala sa pag-send og message
O niya, mi Molina Giculi, shout out ko sa pamilya ni Brother Ralph Lotsabes. Aki akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana, mga Okay, kailan. daghang salamat na Brother Levi. Adto ta niining pangutana dinhi unya. Actually, kini nga pangutanahan nalipat lang ko kuani siya reaction ni sa kuan atong gisgutan atong nang labay nga mga semana mahitungod sa bautismo nga ang bautismo gibunyagan. Salamat kayo sa pagtagad sa gamay na kong pangutana, sir. Okay. Salamat yun kayo ani Brad o Brad o sister ba ni basta nga salamat kaayong pangutana nimo, no? Ang tinuod nga pagkasulti, ang bunyag kung sa kinatsila pa, sa ato pa na bautismo, in English baptize, akong baliko na, nagagikan lang ni sa tutulo ka mga dagko nga pinulungan. Hebrew, Greek, and Latin, nga gitawag ni grakiso, iskiso, o baptizo. Ang tinuod nga paggamit aning mga bahina, may tungod sa bautismo, wala gyoy gi-introduce sa Biblia nga ang bautismuhan ang gagmay nga mga bata kundili ang gipasabot ang mga dagko. Tan-awa ha, ato ning klarohon sumala sa Mateo 28:18 ngadto 20 kini moy pamalandunga gyud pag-ayo ha. Nagingon si Kristo, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. So naagid siya authority na ay kagahom sa iyang gisulti. Busa panglakaw kamo sa tibuok nga panglakaw kamo og himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran. Tanaw ha, tinun-an. Tun-an gyud. Nakaron ang gamay bata makahimo ka pagtuon ana. Ha? Himuan yung tinun-an ang tanang kanasuran nga magabautismo kanila sa ngalan sa Aman, sa Anak ug sa Espiritu Santo. So sa dili pa ang pagbunyag o sa dili pa ang pagbautismo, tun-an usa, tudloan usa. Sa tinud-anay lang, dugay-dugay naman ning atong programa sa kahanginan sa makadaghan na gid nahitabo nga naay mga tao nga muduol og simbahan unya mo presentar nga magpabautismo. Unya nagpahibaw sila nga programa sa atong programa sila naminaw pero wa gid na sila mahitabo nga gidritsog dawat nga gibautismuhan o gibunyagan dahil gi-Bible study ano na kay ang sultis Biblia himuan ninyong mga tinun-an. Lisod gyud nimo mahimo ang pagtuon sa usa ka gamay nga bata. Nganuman tungod kay wa pa man ay igo nga kabuot niya tanawa nga magabautismo kanila sa ngalan sa Man, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Niya pa malinaw nga dagko gyud ha. Tanawa sa 20 nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug tan-awa ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Kinsa ning pagabautismuhan kadtong natudloan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Unsaon man gid nimo pagtudlo kanang gamay nga bata ni anang pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo nga wa pa magyuday igo nga panimuot. Unya ni apay gisulti ni Kristo sumala sa Mateo 16 sa Marcos 16:16 nag-ingon nga sa 15 nag-ingon nga busa panglakaw kamo giwalin niyo ang maayong balita sa tibuok kalibutan. Ang mutuo, tanaw ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Asa man ninimo ikaplastar nga ang bata makahimo siya pagtuo kay kanang imong pagtuo nagdepende na sa imong nadungog og nabati sa diha nga giwali ang maayong balita. Ug kadtong maayong balita nga nadungog o nabati nga giwali diha magsukad ang pagtuo sa imong nadungog og nabati. Karon ang bata unsaon man gid niya ni ana pagtuo bisan pa na og ang trumpa o unsay gigamit nimo dinha sa pagwali
imo pa nang ikuan sa dunggan, itapion sa dunggan, dili gyud na mahitabo nga ma-feel ug masabtan niya ang imong giwali ug dili gyud na mahitabo nga moabot niya ang gitawag og pagtuo. Gitawag og pagtuo ngano man. Tungod kay gamay pa man na nga bata. Karon, ang imong pangutana nga sa mga bata nga nabunyagan, kay dagko man, wa ba'y maluwas nila? Naa. Ngani, kung imong tan-aon, tandaan na to, mas kung kaluwasan mo ihisgutan gani, may adunay dako nga bintaha tali sa kinini ang kuan, tali sa mga bata nga gagmay. Unya ni aragod basa pamatiin ninyo ni dinhi sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 13 ug 14 akong basahon nag-ingon dinhi atong basahon ni sa Mateo 13 ug 14. Unya kadtong mga batang gagmay nga gibunyagan wa baday maluwas adto nila, dili man pudto nila desisyon nga magpabunyag sila, iya man tus ginikanan. Unya kamo nga nagpraktis ni anang bautismo nga ris gagmayng bata, kung inyo nang basahon ang inyuhang mga pagtulunan na amang gid may mga balasahon daghan gyud 3 to 5 days gikan sa pagkataw. Unya diha pa lang puntuha gisupak na ninyo ang inyong kaugalingong doktrina nga naman mulabay pa man ang pipila ka mga bulan una pa mo magpabunyag kay kanang 3 to 5 days dad-o na nimo dito sa simbahan mabughat pa man ang inahana kay mo pa may pagpanganak. O unya karon ni ang sagagmay nga bata nato masahon sa Mateo kapitulo 13 kapitulo 19 bersikulo 13 ug 14 akong basahon nagingon ug dihay mga gagmayng mga bata nga gidala ngadto kaniya ug aron tapin-an sila sa niya sa iyang mga kamot ug iampo sila period ni. Sa mga panahon nga si Hesus naghimo sa iyang ministry sa pagpangwali, dunay mga ginikanan nga voluntarily ang ilang anak gidala nila ngadto kang Kristo. Ang ilahang tuyo aron tapin-an sila niya sa iyang kamot ug iampo sila. Mao na ilang gihimo. Dili tungod gidala nila dito aron pabunyagan. Nag-ingon dinhi ug gibadlong sa mga tinun-an ang mga tao. Tanag gibadlong kay lagi una-una nila nga makahatag lang og kahasol gagmay mga bata kay murag ang mga bata gud kulang masad kaayo gud sa pansin ning kadaghanan tungod kay bata. Dili kaayo respetuon. Naay mga ginikanan, amahan ug inahan. Imong makita nga kulang og pagrespeto sa ilang mga anak tungod kay bata ra. Hinumdumi nga walay perpekto nga ginikanan, amahan ug inahan sa kalibutan. Wala po'y anak nga perpekto nga sa ilang pagkaanak ngadto sa ilang ginikanan. Pero kining gitawag og authoritative power ba? Ang imo lang yung murabag gusto ka nga ikaw lagi masunod sa tanang panahon. Unya ang imo muraba og gusto ka nga ang bata mo'y mutupong sa imong level. Dili kay ikaw mo'y mo down kay tungod di maginakayas bata. Tanawa. Kung ang usa ka anak, gamayng bata, masayop sa ginikanan, ang ginikanan makakasaba, naapay imoy mga saba nga pastilan naaragyos atubangan pero ang tingog moabot ngadto sa mga silingan. Unya imbis nga gitudluan kunuhay ni ang bata, pero dili man nga nagtudlo aron ang bata maedukar. Hatred imo makita ang tingog mura og leon sa lasang nagngulob. Og unya halos kanon na lang niya sa iya tukbon sa iyang kasuko. Dili man na mo'y mao. Karon kung ang anak makakasab-an, mabunalan sa ginikanan. Pero ug ang ginikanan ay masayop, dili gyud intahon makakasaba, makabunal ang anak. Tanawa ka. Unya bisag unsaon nimo na ang bata magkurog na lang gyud, magduko bisag unsay imong isulti, napaisultin mo duwat-duwaton nimo, tudloon nimo, unya imong bahad-baharan pagyud ug di gini mo madayon og bunal, bahad-baharan nimo. Pastilan mura og makapakumot kasing-kasing kung mauni makita nimo usa ka ginikanan. Pero ang mga ginikanan sa unang panahon,
ang ilang mga anak gidala nila ngadto kang Kristo aron tapin-an sa iyang kamot ug iyang iampo. So doon na sila'y pagsalig nga pinaagi sa pagtapion sa kamot ni Kristo ug sa pagampo ang ilang mga anak dunay gihuna-huna nila nga dunay mga maayong mga butang. Pero niadtong tungura gibadlong sa mga tinun-an ang mga tao nga nagdala silang anak. Pero unsay gisulti niong Hesus, nag-14. Apan si Hesus miingon, paduula kanako ang gagmayng kabataan ug ayaw ninyo sila pagpugni kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila. Ang pangutana, sir, wa di ay maluwas adtong mga batang gagmay nga gibunyagan? Naa tanawaw ang gisulti, paduula kanako ang gagmayng kabataan ug ayaw ninyo sila pagpugni kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila. Tanawa? So, ug imo ning tan-aw tutukan pupukusan nimo ning bahina. Adunay pagkanindot muratag maibog sa side sa mga bata kay ang baba ni Ginosos ang namulong nini nga ang gingharian sa langit ila sa gagmayng mga bata nga sama nila. Oh, tanawa nga klaro kay nang gisulti. Ug unya kung imong basahon pagayod dinhi tan-awa ra gud ha. Kung unsa gyud ni ang naa sa bata mo na usahay kining mga ginikanan kulang og respeto sa ilang mga anak. Murag sila'y nagpakita og walay insakto o tarong nga pamatasan sa ilang anak. Simuon lang. Unya og ano man gyud og sa anak sa silingan maayo man kaayo pero og sa iyang kaugalingong anak ngano man nga mura magyugbitin nga mutuklaw dayon. Unya ni kung imong tan-aw ni ang gihisgutan dinhi, sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 20, ingon ini ang atong makita. Sa 5:20, nag-ingon dinhi, matod pa dinhi, kinini ang sa 20, kay sultian ko kamo, nga kun ang inyong pagkamatarong dili gani mulabaw sa mga presyog iskriba, dili gayud ka makasulod sa gingharian sa langit. Sunod, unsay gisulti dinhi? Giingon pa dinhi, og sultihan ko kamo. Matud pa dinhi, nga gawas nga dili kamo mahisama sa gagmay nga mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Tanawa ang gagmay mga bata, kung naa ka ng ilang taras, ilang mga kinaiya, dili ta mahisama anak nila, dili gid ta makasulod sa gingharian sa langit. Totally gisulti ni Kristo ang mga bata paduulon lang ngadto kang Kristo kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila. Ang problema manggod karon sa mga ginikanan kay imbis nga kining sinultihan bitaw nga action can speak louder than words, importante kayo na, nga naman kay kung unsay makita sa imong anak diha nimo panid-ira gyud, kung iglihok nimo singgaak, iglihok nimo sinta bisag naa ra sa tubangan, ingna kong bakakon, papitikos akong dunggan ug kanang bataa ug mutubag nas imong di ba pud na singka. Ngano man, mo man hinahinay nimong pagtrain. Unya ipakita sa amahan, ipakita sa inahan, natanawa ug naay mamatay. Tuwa magsigig lingkod imbis ang oras gigamit para sa ilang anak nga ma-feel sa ilang anak kung unsa sila kaimportante sa ilang amahan o inahan, tuas madyong minag naay mamatay magbuntagay pa, tuas tungit, unya mas mayo pa ang manok kasi gaghapyod-hapyod mabuntag pero ang mga anak diot-diot singgaak, diot-diot tamparos, ngano man tungod kay wa gid kini maumol nga mga bata sa ilang ginikanan diha sa Ginoo. Diha sa Ginoo tan-awa pa. Ang bata suguon pagpalit og sigarilyo, maupay pasindihon. Tan-awa unsay resulta igdako na sa bata. Sigarilyo gyapon, inom gyapon ngano man kay maunay gipakita sa usa ka amahan o inahan o ginikanan ngadto sa ilang mga anak. Si Kristo nagsulti. Matud pa ni Kristo, pasagdi ninyo. Paduula kanako ang gagmay nga mga bata
unsaon man sa mga bata pagduol diyas Ginoo nga ikaw nga ginikanan mismo, dili ka man pod makahuna-hunag Ginoo. May malag na ay pangilat kay manguros dahil ka, sampit kag Jesus, Maria ug Jose. Pero ang mga bata na unsa man nahikawan sa panahon para nila. Kung ta panahon na ay halidin, ay panahon na akas balay, di ka kalakaw kay mag-uwan-uwan, na maghigayon di ta kabiya sa balay tungod sa panahon. Nganong dili man na nimo pahimuslan kana nga higayon nga imong gamiton ngadto sa imuhang anak. Nganong dili man nimo ipadama sa imong anak ang paghigugma ngadto kang Hesus. Nganong di man nimo madama sa imong anak nga imo silang gihigugma nga unta imo manang anak o gisulti manas Ginoo nga ipaduol ngadto niya. Ipaduol ngadto niya. Imong tudluan mahitungod sa pulong sa Dios. Pero usamang inatay, kalamri, kulira man hinuon mo ipabati sa mga anak. Naditan-awa, resulta na. Nga ang anak kod magtubo, nga ingon ni anak. Pero kung kanunay nimong gidala sa simbahan, magsimba, kanunay nimong gidala sa pagampo, bisan pagduha pa na katuig ng bataa, magluhod na nga ang kamot ibutang sa dughan kay nagampo. Nga naman, bisag natulog pa na ng bataa, 5 anyos, 6 anyos, mumatara na, nga naman, nagampo na, magpray na. Pero unsaon man, nga wa man ni ikatudlo ngadtos ginikanan, nga ilang mapaduol ang ilang anak ngadto kang Kristo. Matod pa ni Kristo, paduula kanako ang gagmay nga mga bata, kay ang gingharian sa langit ila sa mga sama kanila. Gawas, matod pa ni Kristo, kung kamo dili mahisamas gagmay mga bata, wala gyud mo'y luna dito sa gingharian sa langit. So ang imong pangutana, brother, wa ba'y maluwas sa mga bata nga gibunyagan? Duna kay ang pagbunyag nila desisyon kadto sa ginikanan ug dili desisyon sa anak o sa bata. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot sa nakasabot na ninyo nga mga una-una. Brother Libby? Okay, dugang salamat, Brother John. Salamat po sa pangutana. Okay, ato ning tanawon na atong nakita dinhi si naidaghan na kita naton hidugang niya si Tuton Mundaris. Mayong gabi from Bataan. Okay, may gabi, no? May gabi is taga-Bataan nga nag-view ron. Brother Tuton, thank you sa imong pag-view sa atong program. Kumusta mo diya sa Bataan? Salamat kayo, Brother Tuton Mundares. Niya po si Brother John Lubitania, Brother Libby, Brother John, Happy New Year ninyo. Adiha, God bless. Happy New Year, Brother John. See God you bless soon. also nimo, Brother John. Salamat sa iyong pag-pray. Anya, Happy New Year, mga kaigsunan sa inyo diha, gikan Kantuton Mundares. Niya po si Brother Roland Nereginon. Mayong gabi, Brad Libby o Brad John. Welcome sa inyong programa, Jesus is Our Hope. Ilabin na diri sa Metro Manila o diha sa Cebu o sa Mindanao o sa tanang makaigsunan. God bless kaninyo. Okay, God bless also, Brother Roland. Niya po si Jezreel Mas Aranyo. Amin. Okay, salamat sa pag-pray o pag-love. Nato rin tagdo ng pikas. Okay, ni Asad ato nakita din si ato ni tanawon mahigala. Niya si Anita Claves. Good evening, Starnate, no? Ubanda ni Brad Junior diya sa Mabuli. Kamuntanan diha. Niya po si ato sa nakita si Sherwin Orsal. Niya po si Burns Katakes. Niya po si Dr. Roda Likigan. Ato niya po si Eleuterio Lagarisa. Niya po si John Francis Helboina. Niya atong tanawon ring pikas. Ni Asad ato nakita si Noel Landau Cristal. Ni Asad si
Sabal Jason, Glover Sayod, tapos Alvin Tampos, nakitas nato si Brother Johnny Mainit, Mark Christian Ferrarin Gloria, niya po si Jerry Lomuntad, Nathaniel Lucero Jr. Okay, mauni atong mga nakita no niya po si Brother Alvin Risoor. Anya sa ato nga cellphone, ato po nakita si Brother Nimi. Happy New Year, Peri. God bless you and your family. Amping lang permi. Anya niya po si Pili Disol. Mayong gabi ninyo diha Kuya Libby, Brother John, og sa tanang naminaw. Happy New Year sa tanan. God bless. Salamat sa pagbasa, Kuya. Okay, salamat po sa pangutana nga follow-up no nga gipadala dinhi sa atong programa nga nakapaminaw siya may tungod sa baptism atong discussion dinhi unsa ka importante ang bautismo. Bata sa di pwedeng bautismohan para niya di maluwas sa mga bata. Okay, salamat no. Di maluwas ang mga bata kay nabunyagan man. Nya dagko man di ay ang bunyagan. Kay wa man nabunyaging bata. So diha sa Bible legal atong gipasabot no sa pagtubag nato sa mga pangutana bahin anang puntuha nga ang angay nga bautismohan kadtong mga tao nga ginatudloan o niya ang respond mituo sila sa maayong balita o sa pulong si Ginoo nya gitudloan sila sa pagtuman sa mga sugo sa Ginoo. Nya mo respond sila nga mutuman sila sama sa buhat 8:12. Ang respond diha sa mga tao atong mabasa sa diha nga nagpanuo na sila kang Filipo sa pagmantala sa maayong balita mahitungod sa ginharian sa langit. Na nagpabautismo sila ang mga lalaki o mga babae. So, gipasabot higalas balang kasulatan nga ang mga tao nga nagpanuo sa mensahe ni Felipe ngadto nila o niya human sila na nakapaminaw sa pulong sa Ginoo, human silang ginatudloan na nagpabautismo sila. So, may-decide yun sila na nagpabautismo sila ang mga lalaki o mga babae. Sa di nakasabot sila. Ang bata gud nga gitawag infant, no? Di pa ginakasabot higala. So, di ginakapasar diri sa atong Biblia. O wasay record nga imong mabasa diha sa New Testament nga dunay infant nga gibautismuhan. Ang bautismuhan kadtong makasabot na musagop o niya musunod sa kamaturan. So, ang bata nga eksakto na sa edad sama ng bata nga ato na ipadalag eskwelahan nagpasabot nga miandar ng unahuna ana ug imo nang tudluan makasabot na siya. So way edge gibutang diha sa Biblia pero aslo nga matudluan makasabot og mutuos pulong sa Ginoo mo na angay bautismuhan mo na ang record sa Biblia. Ang batang gabay di ba maluwas ang dili pa mabautismuhan. Sa Biblia higala ang mga bata nga gagmay diha sa Biblia unsa buhaton gani si Ginosos naghisgot siya katubang mga tao nga nagbadlong sa mga kabataan ay paduulan sa Ginoo samok ay nang lagi samukan matunan nga mga bata magpusisok sa Ginoo ingon si Ginosos paduulan nga ring mga bata kay ang ginharian sa langit alang sa gagmay nga mga bata. So muna gyud ni Ginosos o niya naasa gayon dia sa Mateo nga gitawag ni Ginoo sa mga kabataan og iyang giampuan ang mga kabataan. Muna sa konsundo nato ang Ginoo sa Biblia, muna na gitawag og child dedication. So Seventh Adventist Tigala, mga bata nga gagmay. Mga gagmay pa nga di pa gid na kasabot Bible studyhan. Pwede na dunay schedule nga panahon nga ay pastor pwede na dalhon sa simbahan gitawag na og child dedication i-dedicate na o niya muna buhaton
Mao na kung pananglit ang bata mag-eskwela wa pa siya na bautismuhi, nag-require ang tulunghaan og baptismal, so pwede tagaan na siya og kanang gitawag child dedication certificate sa side na Seventh-day Adventist, anura na siya. So mo na siya nga ang bata nagagmay pa maluwas gyapon na siya kana kon ang ginikanan sad naa sa eksaktong pagtuo sa Ginoo. Kitang ginikanan gitagaan tag dako responsibilidad ngadto sa atong mga kabataan. So atos lang agakon mentras wa pa sila mabautismo, agakon nato la dias kamatuoran. Okay, wa naman tayo higala ni ato nakita nato si Roland Nerigino, ni apo si Jezreel Mas Aranio, amin, ni apo si Jake Sumalino, good evening, Brad. Happy midweek, ni apo si Liam Muñoz, tinuod yun, may nalang ng anak nga silingan, pero sa ilang anak, pirming mabutlot o ang wait. Okay, Relisa Sayod, maayong gabi ninyo kuya, pisa. Okay, na po sa Anita Clavis, good evening brother, Happy New Year. O niya po si Sering Ripaha Hidukyo, Roldan Bartolata, Rufino Moreno. Wala magkita tayo, higala, sa di pahingpit na puso na itong tulumanon, ni ang atong theme song. Mahigala magampo kita. Dalangpanan ug makagagahom na mga Dios naa ka sa tronos kita sa langit. Salamat sa imong